Uy, bay. Ugma atong sugod sa tungkuan. Intramurals. First game no, basketball. Sige, sige. Dala na siya sapatos na ugma sa hapon. Ako sa'yo mong gidulanday. Sa volleyball ka. Sige, sige. Unar ko nimo. Excited mo kay ko para ugma god. No, kay sa'yo kong tuog ba. No, sige. Biyan ka. Uy, bay. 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 Bay, daghan na to nakita na ako ginino dito eh. Sa nagihan ako dito nag-jersey tanan. Kauban na to to? Daghan na no? Jersey daan bo, ang excited kay ko gabi sayo kay ko natulog kay basketball jud to, you know na basketball jud. Sapatos na dali, matik na, dala na sa bag ko. Ha? Ano sa dim dulan? Ay ikaw komite. Dulag basketball gani. Nga deh. Sure. Ako na apil sa lista, kita anong sa listahan. Biro. Buang nila. Itang. Wala gini ko sa line up bay. Ang lista nila. Palista ko eh. Awa sa mga buang wala ko lista bay. Sa pa ng line up ni mga Nadia. Kung lista bro. Unsa pa ng mga line up, unsa pa ng mga event nga na si mga mani sa volleyball. Wala dyan mo sa volleyball bay. Wala man ko gilista dahil sa mga panuway dahil eh. Video ko ng sabay na diya sa mulistan. Takraw na ng takraw. Wag gihapon bay pati sa Rigos eh, wag gihapon ko. Yatay mo uli na lang ko anin ilis mo ko wala may kuya pila ng mga padula ng interest buang na sila daw. Huwag na klaro lang mga lista-lista ra mo. Pisko.